May buntag sa tanan. Today, what we call Lord's Day, unsa ka importante sa usa ka tawo nga nahigugma sa Ginoo. The question is, are we really of God? Gihigugma man nato ang Ginoo. Kamuray mo tubag ana. Kung gihigugma nato ang Ginoo, naatay pagabuhaton nga angay niya. Amen batana. Seek you first the kingdom of God. Unahan ninyo ang gingarian sa Dios og ang iyang pagkamatarong og tanang butang iyang igadugang kanato. Seeking God. Una ang Ginoo. Daghan kay mga tao nga they are very professional, they are business success sa ilang nag-eskwela sila na sila PhD degree. Tanan nga taring-taring sa ilang title na. But sad to say nga even Jack Ma, kailan ba mo Jack Ma? Saan na ang kumpanya? Alibaba. Billionaire. Nakurat ko pag share niya about sa Ginoo. Nag-istorya siya bahin sa iyang kinabuhi. Nag-iyon siya, put God first. Unahan ninyo ang Ginoo. Humana, pwede na tayo manguli. Usa siya ka milyonaryo nga naging siya nga daghang kay mga professional, daghang milyonaryo nga kauban niya. They are seeking wealth of this world. Sa dili man dautan nga madato ka. Pero unaha ang Ginoo. Dili uban unaha ang Ginoo. That's why Jack Ma is so successful. Karon pa ko nakabati nga nag-teach siya, lecturer man siya sa pod. Usa ka insik. A billionaire. Sa daghang kay mga professional, daghang kay successful. But the end of time, paghuman sa usaka adlaw, most of the people are very lonely. Why? Because there is no God. The relationship with God is too far. Now, basahon ako ang Deuteronomy 16:16. Nagingon, ang tanang lalaki ninyo kinahanglan mo adto sa ampuanan aron pagsimba sa Ginoo katulo sa usa ka tuig, ang kasaluugan sa pagsaylo, ang kasalugan sa pag-ani o kasaulugan sa pagbalong-balong. Kinahanglan nga dili sila moadto sa ampuanan kung wala siya'y dalang halad. Walay dalang? Hello, walay dalang? Ini ang tapad pagdalag halad. Dili pwede. Dili man ko nagsulti ani ang Bible man. But we keep so much. Na kinahanglan magdala og halad. Dili sila muadto sa alampuanan kung wala sila'y dalang halad. Every year, tulo sila kabisis required to go to Jerusalem to worship God. Worshiping God is more on also in our giving pangmahitan hinatagon. Gisugo ni kanato. But all of them cannot afford
nga moadto sa Jerusalem 3 times a day, especially ang mga lalaki. Kay tungod sa kalayo. Jesus at the young age knows his priority in life. Seeking God first. Ang ikaduha, ang iyang commitment sa iyang pamilya. Seeking God first. Si Jesus mo ni ang tawag nato nga wonderful example for all young people to follow. Siya dapat masunod. Sa mga batanon, i-idolize ninyo ang atong Ginoo. Amen ba mo, anak? Usahay ni mga batanon i-idolize sa mga tao nga nag-divorce. Naghubo-hubo, labi ng mga babae, at tanaw ng babae karon, kutob na diri. Kadugay ka na, kung di ko masayop, maglakaw-lakaw na sa karsada, magbara na lang nagpanti. Kaya nasa surpan, makita ng igot-igot. Mara magputi, itom. Uban po mga laki. Young age, Jesus is seeking the kingdom of God. Wonderful example when people to follow today. Nagtubo si Jesus sa usa ka balanse nga kinabuhi. Wala siya mag-neglect anything a part of life and his priority to do the will of the Father. Now, in Luke chapter 2, verse 52, og mitubo si Jesus sa lawas og ang kinaadman og gikahimutan siya sa Dios og sa mga tao. Luke 2:46. Ikatulo ka adlaw nakita niya siya dito sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo na mati siya og nangutana. He listened, asking a right question. Nag-learn siya unsahong pagtrabaho. He was obedient to his parents. Kita bitaw, mamadlog tas ng anak, iampo lang na yung anak ko eh. Kung di pa ito, ihatag lang na Satanas. Yan pa ito. Ano ba yan as Bible? Isip mga Kristohanon, it is our obligation to listen and learn like the life of Jesus. Ang iyang kinabuhi, mga pagdaig o pag-ampo. In James chapter 5, verse 13 to 18, beginning 13, kung may nagkalisod-lisod kaninyo, paampuha siya sa Diyos o mambalipayon, paawitag mga awit sa pagdaig. You know, kung eksakto yung ka mo daig sa Ginoo, manglupad mong ginang mga yawa. Kung eksakto lang. Manglupad na, di na makaantos. Kinibitong taas na ito, dagay maglagubo. Karon naglagubo na pod. Kano sa tapadir ay mga nagmisa tabuntag. Naglagubo sa taas, no? Kusog ay lagubo. Di man sa to iring. Yung panahon nila, nag-transfer may bago, panahon. Bisap Tindo, uban panahon na itong una. Kisa pa to, sila Ricky, sila Rigi. Naguyod-guyod dia sa kadina, sa as. Ug sila mismo, gibangungot. Then we began to pray and praise and worship. Nabitang uban mahadlok sa balay nga
naay tiaw. Ako sugot ko basta way bayad. Dali ra man napahawaon. But the problem is unsa ang sulod sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Verse 14, kung adunay nang masakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron pag magampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniyag lana. Kung adunay masakiton kaniya, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan. Amin bataana. Dili albularyo. Dili tututuho. Kung usa uban pa mga sakit, magdala lang mo demonyo, magdala lang mo yawa sa imong lawas. Gipasidian ta ana. Napapamahiin diri sa mga Pilipino usahay nga na birthday, mag-ihawg manok, daw ang bata kurusan sa agtang. You're inviting demon. Kaya mo sila nga pamahiin man na, wala may mawala nato. Ang mawala na inyo, budagan ang Anghel de la Guardia. Mawala. Ini istorya lang ni. Iba mo nga si Padre Adunay sa disgrasya, di ba? Disgrasya siya. Ang iyang anghel, naglagoy-lagoy. Nagkaadto sa lain. So, way nakasalo di Padre Adonis. Mara ka mo usaya mo paglagoy-lagoy kung asa-asa mo muadto. Kada usa nato naatay anghel nga nagbantay nato. The angel will not protect us if we do against the will of God. Ang maong pagampo, verse 15, nga inubanan sa pagtuo, makaayo sa masakiton. Kung wala pagtuo, ay na lang. Ang Ginoo mo pa hiuli kaniya sa maayong panglawas o mupasaylo sa iyang mga sala. Busa, pagsugiray kamo sa inyong mga sala o pagampo alang sa usag-usa, aron kamo mga ayo ang pagampo sa tao nga matarong dakog kahimuan. Amin bataana. Ini yung tapat, matarong ka. Nga pag inong matarong ka, makasasala ko kayo. God declare us righteous. Amin bataana. Dili ito makadeclare nga ako kayo nga tao, maay ko kayo. Huwag ko'y sala. Di ko musimba. We have the righteousness of God. Ang pagkamatarong sa Ginoo. Ania kanato. Now, the life of Jesus is praise and prayer. Sa Amerika, bigito karon nakaguliyang na. Kaya na mga congressman, senador, nga di na, kaya na may 18 ka nasamaran o 2 ka mga bata nga gagmay namatay. Kaya na nisulo dito, namusil na lang hagas. Nga maingon dahil mga congressman dito, nga mga, way say klaro, nga, dili na sila matuog pagampo. So, sige lang pamusil dito. Yeah, you are very successful, they are very rich. But morally, they are bankrupt. Diri na lang kumupuyo sa Pilipinas, nga wag pamusil. Dito, tuwa ka dito, ato ka dito. Basig ma-jackpatan ka nga mapusilan sa ka. Basahin na ako ang 13. Kung may nagkalisod-lisod kaninyo, paampuwa siya sa Diyos ang magmalipayon. Magmalipayon pawitag mga awit sa pagdaig. Kita usahay, tapulanta mo, daig. Ing na yung tapad, ayaw pagtapol o pagdaig. Di magali na ito, ibuka itong ba-ba. Pagkanta. Okay, ragdi ka pa mo
pataas sa imong kamot, pagdayeg sa Ginoo, that's fair. Kaya di ka pa kahimo, ana. But we have to listen. Singing praises to God is just as important as praying to God. Perhaps our prayers would be answered more often if we would praise God more. Singing praises to God has the power to make a good situation even better. Better na ta karon? Good situation. More. Better pa sa atong sitwasyon. Now in Colossians chapter 3 verse 16, nagingon. Papuya sa inyong kasing-kasing ang mga bandianong mensahe ni Kristo. Pagtinudluay o pagpanghimanganoay kamo uban sa tanang kaalam. Mag-awit kamo mga salmo sa balaang mga alawiton o awitin ninyo ang Diyos uban sa pasalamat diha sa inyong kasing-kasing. Worshiping and praising God is so important para kanato ang katawhan. Prayer and praise, a very special privilege para sa atong Kristohanon. We have to go back sa gitawag nato nga basic. Learn to praise God. Pag human nato kanta, pagdayeg sa Ginoo, we bless your name, O Lord. We worship your name. You are the same yesterday, today, and forever. You are our healer, Lord. You are our provider. Di ta makakantag ingana. Thanksgiving. Pagpasalamat. Usay sa parking na mga bata, mga ayog. Bayad, tagaani mo. Hatag kag 5. Kuha na yun. Ano ba? Kuha na yun. Hatag 5. Ya, ayaw. Usang pagkaman ako katag sa imo, usang may himuon mo. Pasalamat. Oh, pasalamat di angkol. Ay, kung tagko ang angkol, kaya di makunin mo angkol. Usay, malaan ka nga, uy, tay. Ay, tay nga di makunin mo tatay. Usay natin mga pangtawag nga dili tatay, dili angkol, pala lang yun. Mataga ang kwarta. Prayer and praise. Uban kanunay kanato. Singing praise to God is just as important as praying to God. Perhaps our prayer would be answered more often if we would praise God more. Usa ka maayo nga pribilehiyo. Nga, we must be careful not to underestimate the importance of praise and the power of prayer. Kinahanglan tag eksakto nato nga relasyon sa Ginoo with God. Usahay di ta ampo kay gikapoy na ta kay wa pa magyud mutubag ang Ginoo. Wa mo tubag ang Ginoo sa pagampo. Why? Because it is not good for us. Dili maayo nga ihatag sa Ginoo kay dili makaayo nato ang atong gipangayo sa Ginoo. We need the Word of God. Prayer and praise involves to open God's Word in Proverbs 28 verse 9. Kung dili mo tumanon ang balaod, bisan gani ang imong mga pag-ampo, kasilagan sa Diyos.
Dunggan ninyo to. Kasilagan sa Diyos. Mateo. Dili ang tanan nga nagtawag kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kababuton sa akong amahan nga atua sa langit. Dili ang tanan nga nagtawag sa Ginoo, Lord, Lord, shall enter into the kingdom, but he that doeth the will of the Father. In time of suffering, ganang gitawag na ito nga pag-antos. Let us pray. What kind of suffering? O sa mga karong nga suffering nga ninyo? Dili ang nag-suffering nga katul, ha? What you are suffering right now? Sickness, financial suffering, disappointment, persecution, loss of health, or loss of property. Bisag unsa na nag-suffer ta karon. Suffering from the relationship to other people. What we should pray? Kining na atay mga pag-antos. Nag-ingon ang 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Sa ukban na ito, hindi mo memorize. Kasi lang, unyar ta alas 12 mahuman kay nabitaw kaon. Kadyot. Okay. Ang tanan nga tentasyon agian ninyo, nagian usab sa kadaghanan. Kay ang Dios mutuman gayud sa iyang saad ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. That's the promise of God. Tagaan ta niya og what we call strength to overcome situation if we believe His word. God may not always remove the source of suffering. Usay dili kuhaon sa Ginoo kanang atong mga pag-antos. For it might be good for us for a moment. Na kinahanglan makaanggo sa atong tagsatag sa kinabuhi. But God promised to help us, mga maka-endure ta. God wants us to be a doer of the Word of God. Daghang kayo verses sa Scripture regarding prayer and praise. But put God first. Okay ra nga natin ambisyon. We are very successful in area. Pero wala tayo eksakto nga relasyon sa Ginoo. Daghang ka kwarta, uga ka pa sa pulburon. Amen batana. Naluya sa pagsimba. May kani ang Ginoo kay merciful gud siya. Amen batana. Nawalay sala sa kalibutan nga wala gipasaylo. God is asking us to praise and worship Him. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Let's all stand, please.